Human masangad sa kadagatan sa Masbate, mipadayon og biyahe ang MV Filipinas. Taliwa sa kamanduan sa Philippine Coast Guard nga mubalik sa Port of Origin. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Pasado alas 10 ganang buntag miabot sa Pier Unos Dakbayan Sugbo ang MV Filipinas, Surigao del Norte. Kina ang barko gikan sa Masbate nga mudunggo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Luwanin ni ang 221 ka mga pasahero ug 55 ka mga tripulante. Human makaplastada ang barko og giubos ang damyo. Nanganaog ang mga pasahero kinsa gisugat sa mga personnel sa Philippine Coast Guard. Adunay mga pasahero gidala sa naghuwat nga ambulansya alang silang check-up. Si Ranos Cantoria adunay gipamati sa iyahang dughan ug dunggan human apektuhan sa kakusog sa impact sa pagkasangad sa barkong gisakyan. Papasok pala ako sa banyo, may parang pumutok na, tapos yung parang sumadsad yung barko. So pag ganyan ako, tapos parang na-totally blackout ako. Opo. Hindi ko na alam kung saan to, baka sa hamba ng door. Sa Aileen Lariba, ni sakit usab ang iyang ulo ug naapektuhan ang iyang pangdungog tungod sa nahitabo. Naparok pag impact yun kay nadiritso man ko, so kaning whole right nako nahapak yun ni siya og murag kanang bitang door frame sa CR. O niya basta napaw ako pananaw ni pungko ko pag saka nako ningon ko nga dong unsay nahitabo ka akong dunggan nagtingog sa ilawom. Tungod sa ilang nasinatian gidala sila sa tambalanan. Gitugan sa mga pasahero ang kahadlok nila nganong mipadayon sa paglawig ang barko human nagkaproblema. Suma sa Philippine Coast Guard official nga milarga ang barko gikan sa Masbate padung sa Dakbayan Sugbo alas 7 kagabi. Human sa 2 ka oras kapag biyahe sa dagat, nasangad kini og aron masiguro nga luwas ang mga pasahero, gimanduan nila ang kapitan sa barko sa pagbalik sa Port of Origin kay mas duol kini. Apan wa matud pa mopatuo kanila ang kapitan og mipadayon sa biyahe padung sa Dakbayan sa Sugbo. Aron masigurong luwas, gipasundan sa PCG sila mga personnel ang barko. We will continue with our investigation and para maibawan nato kung unsay pwede natong ihatag nga penalty or yon sa violation nga commit sa kapitan. Gikatakda pa usab nga mosumiter sa iyahang marine protest ang kapitan sa barko. Makikalayon usab ang Coast Guard sa Marina sa ipahigayon nga pakisusi. We will conduct underwater hull inspection. I-check na nato, mag-inquiry na ta sa mga crew kung unsa gyud nahitabo, and then in a while murag karong hapon ang Marina sad magkandak pod sila inspection nila. Samtang ipadayag ni Chase Cocalyong, ang Vice President for Operations sa shipping line, nga nagkaproblema lang og gamay ang barko human milikay sa mga manadagat nga anaa sa ruta sa barko apan wa ra makamugna og danyos base sa paghiling sa kapitan ug sa mga tripulante. Mas luwas ra kuno kung ipadayon ang ilahang biyahe kaysa mobalik sa Masbate. Di sa mibuang ba nga magpadayon mis biyahe na mo nga nagunit niya ng mga kinabuhi sa mga tao o ang among asset nga among barko nga worth pila ka hundreds of millions nga mo risgo, di ba? So, and we have the perfect history of track records sa among company nga never jud mo undertake og mga risgo nga venture jud. Bukas ang shipping line sa himuong investigasyon sa Coast Guard ug sa Marina mahitungod sa nahitabo. Kung na-inquiry, whatever, we will answer it. No? Just like I'm answering you now. Dili una tugutan sa PCG nga makabiyahe ang barko nga nasangad samtang nagpahigayon sa ilang investigasyon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag.